Ma! Ma! Unsa naman sa kadiri? Oy, Susuan lagi ko kay Mother's Day garon. unyag Mother's Day mo. Awas ko dai kadiri kay bawang nanugway tag baka dire. Ano di ay? Baka pauli dito balay kay init ka ayo. Di oh. Wala lang init kay basta importante makakuyog ko ni. Kasi kay sa mo kuyog-kuyog nga nanugway ra ko diri sa baka nato. Unsa man bataa? Oy, Basta nore mo lakaw ka pareha tong imo kung gi. sabad ya pauli dito magtag-ag yung agan ka lakaw na. Busog di ko ka kabaw. taon-taon. Tubaw ko di ko kay bawang lungaw. Katiguang na nimo digya po ka mo maglungag paglungag dito ay si kuyog-kuyog na ko kay nang nanguan ko sa baka napakaon ko kuan. Sabot. So, di ko Kuhay ko dito gisa ka balde ka kay paimnon na to tubig ang baka dali na. na ikaw na di ay. Ikaw na pagkuha dito lagi kay magbatay ko sa baka kay mulakaw niya ni. Kuyog dalang taon gi. Gi kan mi tapon ni. Sa gihiktan ba ay nga ako nang kuan ra din na ang kanio kay makasabot unya nang mga gidiha magatang ko ning baka diri lakaw na ko. Pagkuha sa itong tubig ba. Ayog lakaw wa bantay bitaw ka ma. Mulakaw. Pagdali. Ah, Ano man kayo ko kanugay man ako bataan na balik ko. Layo pa ba rin balay kay hipon na kaita. Hindi na ko diribi. tag-asa naman po ni si mama. Ang wala biyaan jud ko niya umut-mutong jud kay ni siya. Tag-asa ka kumuapas. O siguro nga ato sa balay ron. Ulit to. Balik ko na lang ako bisa. Itak ni mama uy. Ibang mahadlok ta. Hoy! Naunsa man ni siya? Ay, anak sa kadina. Anak mo. Nangihi ko kakahian na kayo ko. Sus naingon ka na di ko nimo biyaan. Kaihion kaayo ko. Naara ko diri doon sa baka na unsa man ning bataa. Oy, makuyawan mo ta mukalit magbugo das tong luyo. Sa imo ta kung gipaabot. Sige paabot ay makaihion na kay ko paaboton pati ka bang layo na kay atong balay. Pahawa di kay mangihi ko. Pahawa ba kay mangihi ko? Pagdali direk pangihi uy. Unsay ning bataa bisag naara ta diri sa dool magsige man ni siya og kuan. Oy, sunod-sunod mo kag ikog. Oy, pahawa di kay mangihi ko pahawa. Pagdali pangihi. Wato di ka di ato. Oh, what Pagdali. What ako. A few moments later. Salamat in taon, nalipat din taon ang ako ang anak na kusog kayo si Kuyog bisag asa ta paingon ay. Ya sa lungsod ko ya. Uy ma, salamat din man. Nakasakay ko aling tricycle ma. Ano na alam sa kadiri? Oy kana oh, Ginoo ko. Mukuyog lagi ko niya. Pauli dito sa balay kay ang kabaw na to dito wala lagi makakuan dili sa kay panahon. Ano di ay bahala ko ay mahadlok ko. Ginoo, uli na to yung papa to. Kanaog to uli na dito ka. Mukuyog Uli lagi dito ma. ba kay malaki. Ang diaper ko na. Ano di ay? Uli